Mateo 16, hapin na kumuman. Mateo 16:26, ingon ang Panginoon Ginoo, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawadaan siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod, walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Amen. Walay makuha ta. Dining kalibutan na pag mawat ano ta sa kalibutan, bisan ingon ang Panginoon Ginoo, bisan pag maangkon na to ang kabtangan sa tibuok kalibutan ato atonan. Pero mawad ana gata sa kinabuhi. Wa gyud tay mada. Amen. Hallelujah. Walay igong ikahatag nga mabawi na to ang atong kinabuhi. Hallelujah. Maabot gayud ang panahon. Maupos sa gyud taning kalibutan na. Kung mamatay ka sa tigulangon, bulahan. Pero mamatay ta, matulog lang ta, o naglakaw lang ta, ng uban, mga tao naglakaw lang, ng lamba, ng walay kasiguruhan sa kinabuhi. Mga pulo sa Ginoo, ingon ang Salmo, Ginoo, i-remind ko kanunay Ginoo nga unsa kamubo ang akong kinabuhi. Kay usahay magsalig ta nga taas pa ang nahibilin sa atong kinabuhi. Kanang nangamatay niya karon. Hallelujah, wala sila masayod nga nangamatay sila. Mao na igsoon nga dili ta magsalig nga ang atong nabilin nga kinabuhi karon, gikan karon taas pa. Mas maayo nang mag-andam ta diha sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay aduna kitay madawat ngadto sa Dios. Amen. Hallelujah. Daghang tao karon nga nagpaningkamot alang sa kalibutanong bahandi. Apan nakalimot sila sa ilang kalag. Labi na diha sa pagkatubang sa Dios. Kami ni Anhirigson aron sa pagsangyaw sa Ginoo tungod kay gihigugma gyud kayo mo sa Ginoo sama kanamo. Amen. Hallelujah. Wala mi anhi diri aron nga saba. Wala. Nagpahinumdom lang ang pulong sa Ginoo nga gihigugma kamo sa Ginoo. Ang inyong mga sala gibayaran na sa Dios. Hallelujah. Mubuhat na lang matarong ug mo alagad mo sa ngalan ni Jesus. Kay mao lang hinungdan niani sa Jesus diri sa kalibutan. Aron sa pagluwas ka na to, gibayaran na niya ang tanan. Murag kita ba? Nasayod ba mo ang tanan? Nga kamo tanan, ato na libre na itong PhilHealth. Amen. Ato natin PhilHealth, diba? Libre ta. Ako wala akong magbayad. Pero pag once nga, katong nasakit ang ako ang anak, nakuha raman kong emergency PhilHealth, wala man kong gibayaran. Kaya gibayaran na sa gobyerno. Inana igsoon, ang imong sala, gibayaran ni Jesus. Alam ka lang masayod. Ingon ang 1 John 5:13, mas alang gisulatan ko kamong tanan na kamo nga nagtuo sa ngalan ni Jesus aduna na kamoy kinabuhing dayon. Amen. Kanindot ana. Nindot kayo nga balita na kung nagtuo ka ni Jesus aduna kay kinabuhing dayon. Hallelujah. Malayson nga ang tinuod nga pagkadato nga bahandi nga atong kuptan ning kalibutan na mao ang pag-alagad sa Dios. Amen. Mao kana sa igsoon tungod kay ang ato ang kanag atong giprepare ba na? Giprepare sa English pa, giprepare na to atong kanag sa pag-atubang na sa wala nay katapusan. Dili kalibutan na matapos ta. Pero ini kamatay sa tao sa lawas diri, mo atubang na ta sa wala nay katapusan nga lugar nga atong ato ang atubangon. Kung ang alawat na igsoon, pag maadto ka sa kalayo, atubangon ni mo na hangtod sa walay katapusan. Nabuhi tadari pila ka tuig. Ako 40 kapil ako na tuig. Taas-taas ang mga pagsulay nga itong lagian. Bisan lang og mabuhi kag sa gatos, dili pagyud na siya enough nga mao nang kinabuhi kay tungod kay ang ato ang kinabuhi nga tubangon dito sa langit wala nay katapusan. Kung moadto sa langit igsoon, kauban nato si Kristo pagkanindot mag-edad ta didto og milyon siguro wala na tay katapusan nga ang atong lawas dili ni magulang. Matud pa sa mga propesya sa mga Bible scholar ang ato daw lawas dito sa langit mura na tag 30 anyos kapin. Kay kung atong tudong igsoon atong lawas karon mo kani yutanon nga lawas. Amen. Puno sa trabaho, manggawas ang atong ugat, magikan ka sa trabaho, sa kusog, mahunaw din ka, manggawas, mo main makagulang na to.
Pero ang langit kay di man ta magulang dito kay wala na may katapusan nga pagdaig nga gi-prepare sa Ginoo sa tuwa. Ang langit dili lang usa ka balay. Ang langit ingon ang pulong sa Ginoo hulagway sa Dios. Ang langit sama kadako sa kalibutan. Kay ingon siya, mahanaw ang daang kalibutan ug moabot ang bag-ong kalibutan. Nga mao na tong puloy-anan siyang katawan. Amen. Amen. Niyo ang mahanaw ang Then you begin. new earth, ang old earth ug moabot ang new earth. Mao na igsoon ang pulong sa Ginoo. Mao na igsoon nga ang Dios nag-andam ko na nindot kayo nga dapit. Hallelujah. Mao nang higayon nga diin tagaan na to pagtagad ang pagtawag sa Dios gali kanatong tanan ni kahaponon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ang kanang sa tao bininhon kay kini gihimo sa Dios o gipalit pinaagi sa dugo ni Kristo. Dili nato kini kabaylo nining kalibutana o bisag unsa pang butang nining kalibutana igsoon. Mao na igsoon nga ang pulong sa Ginoo last verse John 3:18 ingon ang pulong sa Ginoo. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na kay wala man sila motuo sa bugtong anak sa Dios. Mga pangutana igsoon, kinsa man nagtuo kang Hesus ni takna sa kahaponon? Amen. Amen. Kung nagtuo ka ni Hesus, gipaanhi man ni Ginoong Hesus, pinagi siyang pulong aron sa pagsangyaw nga kaninyo kung nagtuo ka ni Hesus, aduna kay kinabuhing walay katapusan nga moabot sa imong kinabuhi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pinaka-importante ang kalagigsoon. Hallelujah nga diin atong gideposito ngadto sa Ginoo. Sa mintras buhi patat tungod kay inig-abot sa panahon nga matubang ta sa Dios, aduna tay makuha nga kinabuhing walay katapusan tungod kay gitugyan nato sa Dios ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Hallelujah. Ako mag-challenge kaniyo igsoon. Tagahan nato panahon ang Dios sa pagpangalagad. Kay ang pagluwas sa Ginoo sa tuwa, dili kwarta ang gilukat kanimo sa imong mga sala. Ibis padulong tag impierno, tagaan ta niya higayon nga moadto gyud tag langit. Pinaagi ka Hesus. Amen. Hallelujah. Ang akong pagkuan niyo igsoon, pag-encourage igsoon, tagaan nato chance ang Ginoo. Dili nato hotdon ang tanan natong adlaw sa trabaho, tibok semana hangtod ang Domingo. Tagaan nato higayon nga makapaminaw kita, makapahulay kita diya sa presensya sa Dios, diya sa simbahan, sa mga pagwali nga sama ni ini. Hallelujah, tungod kay mao kani atong kapahulayan sa diya sa mga pulong. Hallelujah, bayawon kita uban ni Kristo. Amen. Hallelujah. Akong gihanyo ang tanan manindog ta. Kutob sa nakadungog sa pulong sa Dios. Hallelujah. Ayaw ikaulaw. Kay kana yung silingan dili na mao'y makaluwas kaninyo. Mahinungdanon kay hinigsoon ang atong gitun-an tungod kay ang Dios naghatag kanato og kaluwasan ni kahaponon. Ingon ang pulong sa Hallelujah. 2 Corintios 6. Hallelujah, nag-ingon siya nga karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung nakadungog ta sa pulong sa Dios, mao na kani ang pag-abi-abi nga kanimo sa Dios nga diin tagaan nato higayon pagdawat sa iyang kaluoy, sa iyang grasya, nga diin si Jesus namatay alang kanato. Wala mamatay ang atong relihiyon kanato. Wala laing tao nga naghalad o Dios sa naghalad siyang dugo. Pinaagi kang Jesus sa atong kinabuhi. Si Kristo Jesus lang. Dilitak na mag-ampo ako. Ako mga pag-ampo igsoon. Akong paghangyo nga musabat mo igsoon sa mga pag-ampo. Mangayo tag pasaylo sa Dios og dawato nato ang gitanyag sa Dios nga kaluwasan ngani kanato nining kahaponon. Hallelujah. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Ang tanan mo sabat ingon ang tanan mo sabay kanako sa pag-ampo. Magagiya ako pag-ampo alang kaniyo igsoon og himuwa kani nga pag-ampo nga kamo gayud nakikistorya nga na sa Dios. Amen. Hallelujah. Ginoong Hesus, sabat ang tanan, Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, salamat sa imong mga pulong. salamat sa imong mga Nga akong nadungog, nga akong nadungog. nining kagahaponon, Hiling ka gahapon. di nadunggan ako Ginoo. Di nadunggan ako. Ang ako di ay kalag, Na akong
ang akong kinabuhi, akong kinabuhi, imong gihugasan, imong gihugasan, pinaagi sa dugo. pinaagi sa dugo. Mao Ginoong Hesus ang pinaka-importante Ang pinaka-importante sa akong kinabuhi sa akong kinabuhi, nga nakaplagan ako karon. nakaplagan Pinaagi sa imong pulong pinaagi sa nga ako di ay na ako adunay kaluwasan. adunay kaluwasan. Kumutuwa ko busalig kanimo. Kumutuwa ako Ginoong Hesus. Dining takna Mintak na akong gitugyan kanimo o Dios. Tugyan kanimo. Ang tibuok kong kinabuhi. Ibuo kong kinabuhi. Pasayloa Ginoong Hesus. Ang tanan akong mga sala Tanan akong mga sala. gikan sa gamay pa ko. Gikan sa gamay. Pagkahimugso nining kalibutana ug hangtod karon Ginoo. Papasa ang tanan kong sala. Paspasa akong Ako